Hello guys. Kinsa may ganahan na ning view, no? Naani siya sa so na makita nimo ang mountain view, no, sa Cebu kanisa. Liluan. Dayon niya sa pikasay diri ang kuan. Mo sa ni siya ang side sa paano siya na ocean view. Na dagat na siya to. Ana na siya dagat na. No. Dagat na siya. Dagat na siya sa kuan. Ang iyang seashore na sa Liloan. Coastal line sa Liloan o Compostela. Na siya. Hindi siya ang top no niya, yung lugar, area niya. So, mo ni siya. Hindi siya og view dire. Mabanti ta makita po siya ang Cebu City. Na Cebu City na siya kanang mga building na tagas no, makita ninyo guys, no. Na siya Cebu City na building na siya, mga building. Then nga rin siya ang sea view. So daghan sig angle na makita. Na siya muna siya sea view na siya guys. Na Cebu City na siya. Na Cebu City. So muna siya no, ang tops no. Dapit sa busay muna siya. So nindot siya ang area. Ato pa nag-gym, ay tanong basket. Mo ba? Suroy pa niya to. Ko yung mga manok dire, Isa din nagbuhay ng manok. Oo, yan manok. Mao pa mo bitik og manok nga gamit na bulik. Amo ba? Saburan. Sada. Tanong ba? Sada naman to dito. Yasam ka aging udulog dire. Bililot na siya. Oh, dire kung yung madara ni udulog ikaw ra? Madara? Ikaw? Kadri babaw sa ba? Ha? Makadulog ba kay ikaw sa? Oo. Pula ka wala na uba ko sa sibihan ko may guna. Dinhi na ka na tao dito ka sa Liloan. Sa Liloan. Sakot ka po ni Liloan. So diri ka na tao dapita. Oo. Wa di ka hawa dire. Dito ba ko mo na minyo ko kasawa ko sa ipaan dinhi sa kuyo. Pero sa una umatog Liloan lakaw ra gyud. Nanto lakaw eh. So may motor. Oh, karon nagkanang motor. Oh, pero sa una lakaw ra tay kapuya no. Tungas adlaw. Ha? Sayo gikan. Uli sayo. Matay lali. Lakaw. Una na daan luto na daang isda to magpalit og isda. Ha? Una na daang isda to sa lungsod una pa mo sa kangari kay. Abot mo ganin. Oh, ganto oh, dugay mo abot. Kanang asa mo nginhaso na silot. Madubok ko kay pato. Kabal-kabal. Asa mo nginhaso na silot. Ha? Sa silot mo manginhas. Adiri ning palit na niya. O palit daw sa Pinas o. Layo ano? Paggubat nakaabot na ka. Oh, idal ko tursi. Tursi? O panasapon antong kurte dos tatas sa ngapon. Oo. 14 mo edad sa to pa mga 26 di ka kapina tao. Ya turo ka. Oh, 28. Na ang merkado gyud ka sundre hapon sa merkano. Tuig hapon din. Oo. Kapuya. Huwag hindi ka mabiya ni lugar na master lagi naman ng area ha. Apil pa rin na datay. Tunghabo kayo. Ipalitan ni gamay adto. Awas ako to bang napalitan na ni.
Talisay. Ah. Coral na lang siya. Agi koral. Ah, okay na itong portion ito. Habog pa kayo. Oh, habog lang kayo. Ito ako. No? Sige tay, balik lang niya tay. Salamat. Hi guys. Ito guys. Oh. Ganda ng kanilang cafe. Oh. Sa Lilang na yan guys. Oh, Lilang. Tingnan niyo guys. Lilang's Cafe. Ito guys oh. Kay Tarzan pa to guys, kinuha nila. Yung kanilang sinidlan ng cafe. Oh. Ganda ng ambience dito guys. Hindi na ito masyado na develop pero ito ipakikita ko sa inyo ang kanilang lugar. Nice nature. Ito guys. Maraming bundok guys. O, tingnan nyo. Napapaligiran ng bundok. Mga puno ng kawayan. Ito guys, Lilang. O, nandyan sa ano yun. Sitio Sandayong, San Roque, Liloan. Ito ang paligid guys. O, tingnan niyo. Hello guys, ito ang tinatawag nating pabo o turkey. Nagsasama silang dalawa guys. Ito naman sa tabi dito, mayroong ano, parang ilog, no? Ilog. Yan.
Bye.